Mga dol, jamming time. Silingan ko kalit na kwartahan, naglibog ko unsay hinungdan. Di naman man sila iktinagdan, igo lang kang agi-agian. Sa dihang nasayran ko sa tabi sang mga tao, apam di ay ang sikreto sa babaeng silingan ko. Kada adlaw daw mag-ulog-ulog para apam magsigig hulog, ug ang apam walay kalibutan, igo lang siyang gipangwartahan. Dili ka dugma bisto kay ang babae dakong minyo, ug ang bana walay libog, laang diri laang dito. Uso na gyud karon, apam na'y pangitaon. Kung ang imong kulor itum-itum medyo lagumon, inig tawag sa cellphone, magpagwapa pa-sexy dayon. Sa tinaguan apam patanawon para lang makakwarta. Silingan ko kalit na kwartahan, naglibog ko unsay hinungdan. Di naman man sila iktinagdan, igo lang kang agi-agian. Sa dihang nasayran ko sa tabi sang mga tao, apam di ay ang sikreto sa babaeng silingan ko. Uso na gyud karon, apam na'y pangitaon. Kung ang imong kulor itum-itum medyo lagumon, inig tawag sa cellphone, magpagwapa pa-sexy dayon. Sa tinaguan apam patanawon para lang makakwarta. Sa tinaguan apam patanawon para lang makakwarta. Thank you mga dol, pag-share sa video.